Adunay usa ka tawo nga gahunahuna siya nga bulahan siya kay dako na siya og sweldo kaysa uban. Apan, ang sweldo ba nato mo'y basihan sa atong kabulahan? Kinsa ang tinuod nga bulahan? Ang pulong sa Ginoo nagaingon, bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kinsa ang bulahan? Unang-una, ang tawo nga nagalikay sa kalibutanong kinabuhi. Sa ang giingon diya, bulahan ang mga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan. Ang daotan gatambag kanimo, mo ni buhata, bangil-bangili ang imuha nga timbangan para nga dako ka og kanang income. Kung dili ka maminaw niana, bulahan ikaw. Nganuman, dili man kakasuhan, wala ay masuko sa imuha. Ang Dios usab dili mo disiplina kanimo. Nganuman, gasubay ka sa sakto nga dalan, wala ka gasubay sa tambag sa daotan. Bulahan pod ang tawo nga wala magatindog sa dalan sa makasasala. Unsa maning dalan sa makasasala? Ang meaning ani is way of life sa mga sinners or lifestyle sa sinners. Kung dili ka magatindog sa dalan sa mga daotan, now dili ka makaawat sa ilang nga lifestyle. Kabalo ka padulong ang dalan sa daotan, kalaglagan. Tamis na karon pero ang tumoy niya na kalaglagan. Now kung dili ka magtindog diha, dili ka makauban sa ilaha padulong sa kalaglagan. Safe ka mga igsuon. Kinsa pagyud ang bulahan? Kadto mga tawo nga wala magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kay sa panahon nga hukman sa Ginoo ang mga mayubiton, ang makasasala, ang mga daotan, dili ka maapil. Nganuman, wala man ka diha sa lingkuranan sa mga mayubiton. Pero kung nag-imuhang life na diha sa lingkuranan sa mga mayubiton, panahon sa hukom, ikaw apilo paghukom sa Ginoo. Now, munang unang-una ha, ang tawo nga bulahan, galikay sa kalibutanong kinabuhi. Ikaduha, ang tawo nga bulahan kadtong nagakalipay sa pulong sa Ginoo. Ingon sa verse 2, kung dili anaa sa kasuguan ni Yahweh ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Ang tawo nga bulahan nagakalipay diha sa kasuguan ni Yahweh. Wala siya nagakalipay sa kalibutanong kinabuhi, nagakalipay siya sa pulong ni Yahweh. Para kaniya mura ba og dugos nga tamis kaayo ang pulong ni Yahweh. Para kaniya usa kini ka mahalon nga bulawan, ubag ka mahal pagyud sa bulawan ang pulong sa Ginoo ug ga-enjoy siya ni ani adlaw o gabi. Unsa ang ginabuhat ni ani? Mata gabi iya kining ginapamalandungan. Naga-meditate siya ni ani adlaw o gabi. Kanang word nga meditate, literally usa ka naka-picture sa usa ka baka nga nagausap-usap sa pagkaon. Kabantay mo anang baka. Sa buntag ana magkaon nagdaghan nga mga sagbot. Dayon pagkaudto naa sa ilalom sa kahoy. Nagsigig usap-usap nga wala man to siya nagakaon sa mga sagbot sa palibot. Nagsigig usap-usap kabalo mo kay naa na siya gitigom daan nga pagkaon sa iya nga tiyan ug pagkaudto iya kay nang gigaling. Pagkabuntag ana di ay nagkaon sig daghan nga mga sagbot, wala niya usapa pa, ipang gitulon-tulon ug nangahimo ka ng bula-bula sa iya nga tiyan. Ginganlan ka na grumin nga part. Dako na nga sudlanan sa iya nga tiyan. Puno na niya pagkabuntag. Pagkaudto dayon, iyan ang ginaluwa. Mahimo ka ng mga bola nga gagmay pagkatapos yan ang ganang ginausap. Pag humanyag usap niya na nadugbok na pag-ayo, daghan ng nutrients nga maangkon, yan din ang ginabalik pagsulod sa iya nga tiyan. Sa lahi na po nga compartment sa iya nga tiyan. Ingon ani ang meditation sa pulong sa Ginoo. Daw imo siyang ginausap. Pag mag-meditate ka, ang pulong sa Ginoo, imuha ka na ginasulti sa imong kaugalingon, ginabalik-balik nimo sulti sa imong kaugalingon, bali ginatudlo nimo na sa imong kaugalingon, ginahuna-huna o ginatudlo nimo sa imong kaugalingon. O kung imo ka na pagabuhaton, ang imong nga mind, imong heart, mapuno sa nutrients sa pulong sa Ginoo. Kung imo ka nang buhaton mga igsoon, ang verse 3 nagaingon, og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya ug bisan unsa nga ginabuhat niya magamausuwagon. Ang tao nga gameditate sa pulong sa Ginoo, gakaon sa pulong sa Ginoo buntag o gabi, may sama sa usa ka kahoy nga gitransplant didto sa riverside. Patsada dili ba? Panahon sa ting-init, ang kahoy nga gitransplant sa riverside dili gid sa malaya. Hinuon mamunga kini sa iyaha nga panahon. Ang tao usab ingon niani, ang tao nga sige og basa sa pulong sa Ginoo, sige meditate sa pulong sa Ginoo, panahon nga ting bunga og maayong buhat mamunga siya. Ang iyang pagabuhaton magmauswagon nganuman ginayahan man sa kaalam sa pulong sa Ginoo. Dili siya malaya.
Dili siya matumba panahon sa ting-init, panahon sa tribulasyon, panahon sa pagsulay sa iyang kinabuhi, dili siya mahapla. Always siya green, always siya buhi. Nganuman, nagasip-sip siya kanunay sa tubig sa pulong sa Ginoo. Ang iyaha nga mga silingan malipay sa iyaha. Susama nga ang bata malipay pag makakuha siya bunga sa usa ka kahoy, ang imo usab nga silingan malipay sa diha makakuha sila bunga gikan kanimo. Mahimo ka nga blessing mga igsoon kung ikaw mamunga, pero mahimo lagi kang mamunga kung ikaw kanunay gabasa o gameditate sa pulong sa Ginoo. Bulahan ikaw. Mahimo ikang bayani, mahimo ikang inila sa pagkamatarong ug dili sa pagkadaotan. Mahimo usab ikang lig-on, dili matarog panahon sa ting-init.